Karon magtuon usab kita sa lain na usab nga lalaki nga gisgutan sa Dios sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 7 nga mao si Noe. Ug si Noe atong natun-an ang iyang kahimta nga aduna siya tulo ka anak nga mao si Sem, si Ham ug si Japet. Ug sa iyang kinabuhi ipakita gihapon niya kung unsa ang iyang langitnon niya pagtuo nga kung atong masusi mas maayo nga gaawatan ug usa gihapon nga lalaki sa pagtuo nga mihinangop sa mga butang nga bisan wala niya kakita nagtuo siya nga buhaton gyud sa Dios kay mao ang iyang gisulti. Kitang tanan nga mga tumutuo kang Hesus gikan sa unang mga tumutuo hangtod karon ang atong pagtuo langitnon man nga pagtuo kay gigasa man kini kanato sa Dios ug gatuo kita sa mga butang nga dili nato makita. Mao ang pag-esplikar o pag klaro nga pagkasulti may tungod sa langitnon nga pagtuo nga espesyal kini nga pagtuo kay galaom kita sa mga butang nga wala pa nato makita. Kung ikumpara sa pagtuo nga dinhi sa kalibutan nga galakaw sila, gatuo sila sa mga butang makita. Sama sa pagbuhat sa Dios sa universo o sa tibuok kabuhatan, walay bisan kinsa nga tawo ang nakasaksi niini. Kay wala pay tawo sa iyang pagbuhat niini, wala may tawo nga nakakita kung giunsa-unsa niya pagbuhat ang tanang butang dinhi sa kalibutan. Apan na matud-an kita nga gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi ra sa iyang pulong, pinaagi sa iyang pagsulti ang tanan nga naanaa, pinaagi sa iyang gusto. Gatuo kita niini bisan wala nato kakita kay mao may giingon sa Dios. Ato usab na isgutan ang may tungod kang Abel, nga si Abel nagtuo nga naay ihatag sa Dios nga manluluwas diha sa kalibutan. Nagtuo siya bisan kun wala niya makita ug nahimong propeta si Abel ug nagwali mahitungod kang Hesus. Pinaagi sa iyang gihalad, gipakita niya kung unsa ang buhaton ni Hesus sa unahan. Nga ang karnero iyang gihalad, gipaagas ang dugo, gipatay, mauusab ang mahitabo sa manluluwas. Patyon, pinaagi sa tao nga nagtuo kaniya. Basin mao kini ang hinungdan kung nganong gipatay ni Cain si Abel. Kay siguro nga gisultihan ni Abel si Cain nga kinahanglan mutuo ni ining wala pa niya makita. Ug bisan patay na si Abel, gasulti pa gihapon, gapropesiya pa, sumala sa gitsulti sa Dios sa iyang pulong. Mo'y gibuhat ni Abel. Mituo si Abel nga langyaw ra dinhi sa kalibutan, ug nagpaabot siya sa maanindot nga dapit ug langitnon nga pinuy-anan nga gisaad sa Dios kaniya, nga wala pa niya makita. Mao kini ang langitnon nga pagtuo ni Abel. Ug nagdala si Abel sa ihalad nga karnero, kay maoy sugo ug tudlo sa Ginoo, kay hulagway man ang karnero kang Hesus. Gilantaw sa kasing-kasing ni Abel ang matuod nga karnero nga wala niya makita, apan iyang nakita ang hulagway ni Hesus pinaagi sa iyang gihalad nga karnero. Si Hesus man ang insakto nga karnero, ang hingpit nga karnero, ang hingpit nga kapasaylohan sa sala. Tungod sa pagtuo ni Abel, naghalad siya og karnero ug atong nahisgutan nga mas labaw ang gihalad ni Abel kaysa kang Cain. Si Cain nakahalad og mga abot sa iyang uma, naniguro siya sa iyang pamaagi, panwala niya dawata ang pamaagi sa Dios. Ug karon nga taknaa atong masusi nga si Noe mituo usab sa wala niya makita. Kay langit nun usab ang pagtuo ni Noe. Dili normal nga pagtuo. Kay ang normal nga pagtuo sa tao kinahanglan nga naa siya'y makita. Ug ayha motuo niini.
apan ang langit nun nga pagtuo, galaom, gadahom, sa mga butang nga wala niya makita. Ubasa kita may tungod sa atong gisgutan, ug dayon dalikyata kang Nuwi, diya sa Hebreo Kapitulo 11, versikulo 1 hangtod sa 7. Para nga ma-review sa atong mga hunahuna ang mahitungod sa atong gisgutan sa miaging nato nga pagtuon. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Karaang mga tao gikan kang Adan, hangtod kang Abil, kang Enoch, kang Nuwi, kang Abraham, ug sa daghan pa nga gihisgutan diya sa Hebreo. Ang karaang mga tao pinaagi ra sa pagtuo gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo na sabta nato nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. Ang tibuok nga kabuhatan ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Ang tanan na anaa sa kalibutan pinaagi lang sa pagsulti sa Dios, pinaagi sa pulong namugna ang tanan. Tungod sa pagtuo, si Abil mihalad ngadto sa Dios sa labaw ka maayo nga halad kaysa kang Cain, nga pinaagi niini siya gipamatud-an. Ingon nga taong matarong, ang Dios nagmatuod niini diha sa pagdawat sa iyang mga halad. Ang Dios na saktuhan, ang Dios na pamatud-an nga ang pagtuo ni Abil insakto. Usa gani gidawat niya ang halad ni Abil. Bisan og siya patay na, gasulti pa gihapon. Pantungod niini bisan og siya patay na, siya nagsulti pa gihapon. Tungod sa pagtuo si Enoch gilalin ngadto sa langit, aron siya dili makakita sa kamatayon, ug siya wala makit-i kay gikuha man siya sa Dios. Sa wala pa siya kuhaa siya na matud-an nga nakapahimuot sa Dios. Ug kun walay pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Sa tibuok kinabuhi ni Enoch, hapit gani mo 400 ang iyang edad. Nagsunod siya, naglakaw siya uban sa Dios sa tibuok niyang kinabuhi. Ug sa kalit lang, nahanaw, kay gibayaw siya dito sa langit. Gisgutan nato nga kung walay pagtuo, dili man makapahimuot sa Dios. Kay si bisan kinsa nga muduol sa Dios kinahanglang mutuo nga siya anaa, ug nga siya maganti sa mga nangita kaniya. Sabta kini, ang mga tao nga muduol kaniya, kinahanglan nga sabuton nila nga naay Dios bisan kung wala nila makita. Kinahanglan nga dawaton nila ug tuuhan nila nga naay Dios. Ug ang saad sa Dios, ang mga tao nga nangita kaniya, aduna man siya'y ganti. Mo'y sulti. Padayon kita sa versikulo 7. Tungod sa pagtuo si Nuwi, sa napasidan-an siya sa Dios, may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Sa ato pa, gikan sa bag-uhay pa lang nato gibasa nga bersikulo. Giingnan sa Dios si Nuwi nga mag-ulan ug lunupan ang tibuok kalibutan. Ug mituo si Nuwi kaniya bisan kun wala pa sukad adto muulan. Mituo gyud si Nuwi nga walay pagpanginsusi kun unsaon pagkahitabo. Wala gani talithi nga iyang nakita ulan pa kaha. Apan para kang Nuwi, wala man siya'y gikalibugan nga dili kini matuman. Hinuon nagtuo siya kay naa siya'y langitno niya pagtuo. Kay maoy gisulti sa Dios nga muulan, mahitabo gayud kini. Bisan kun wala pa sukad adto maglunok,
Mituo si Noe ug nahadlok gani. Mituo si Noe sa Dios nga mahitabo ang wala niya makita. Sa ato pa, kung magbasa kita mahitungod sa uban nga nahitabo o kahimtang ni Noe diya sa Genesis Kapitulo 6, 7, 8 ug 9, giingnan sa Dios si Noe nga mag-ulan ug lunupan ang tibuok kalibutan. Ug mituo si Noe. Mituo si Noe kaniya bisan kun wala pa sukad adto muulan, wala gani siya makakita sa talithi. Apan mituo si Noe ug adto nga panahona ang pakabunyag lang sa mga tanom maulang ang hamog gikan sa bulan, panahon sa gabi ug gikan sa yuta. Maoy mahimo nga bunyag sa mga tanom. Kay wala may ulan adto nga panahona. Panbisan kun wala pa sukad adto maglunok. Mituo si Noe ug nahadlok gani. Mituo si Noe sa Dios nga mahitabo ang wala niya makita. Ug pinaagi sa pagbuhat ni Noe sa arka at tubangan sa mga tawo, sulod sa 120 ka tuig nga iyang pagtukod, gakakita sa daghan nga mga tawo kung giunsa-unsa ni Noe ang pagbuhat sa arka. Ug nagwali pagid siya sulod sa 120 ka tuig, mahitungod sa manluluwas ug mahitungod sa umaabot nga lunob, wala nila tuuhi. Tungod sa ilang pagkawalay pagtuo, gihukman ni Noe ang mga tawo nga silutanan ana nga panahona. Ug mga igsuon diya sa inyong mga balay, palihog pagbasa niini, di ba? Para nga mobalik ug masusin ninyo pag-ayo uban sa imong mga anak, sa imong asawa ang nahitabo ana nga panahona. Basahon nato ang uban pagid nga nahitabo Genesis 6 bersikulo 9 hangtod sa 22. Kini mao ang mga kaliwat ni Noe. Si Noe usa ka tawo nga matarong ug dili masaway sa iyang panahon. Si Noe nagkinabuhi uban sa Dios, ug si Noe may tulo ka anak nga lalaki, si Sem, si Ham ug si Japit. Ug ang kalibutan nahimong dautan, nagkadunot sa atubangan sa Dios ug ang yuta na puno sa kabangis. Bisan sa ilang hunahuna hangtod nga ilang gabuhaton, tanan dautan ang nakita sa Dios sa mga tawo ani nga panahona. Bersikulo 12, ug nakita sa Dios nga ang kalibutan nahimong dautan, nagkadunot kini kay ang tanang tawo dautan man sa ilang pamaagi diha sa kalibutan. Ug ang Dios miingon kang Noe, nakahukom na ako sa pagtapos sa tanan nga unod, kay ang yuta na puno sa kadautan tungod kanila. Busa, matod sa Dios, laglago nako sila uban sa kalibutan. Busa paghimog arka, gikan sa kahoy nga guper, buhati kinig mga lawak ug buliti ug aspalto ang sulod ug ang gawas niini. Mo'y sulti sa Dios ngadto kang Noe. Gipabuhat niya si Noe ug arka gikan sa kahoy nga guper ug nagsulti siya, buhati kini og tulo ka lawak, dayon buliti og mga aspalto sulod ug gawas. Ang gitas-on niini 133 ka metros. 22 ka metros ang gilapdon ug 13 ka metros ang kahabugon. Mao'y gihatag nga sukod sa Dios sa pagbuhat ni Noe ug arka. Buhatig atop ang arka ug palabwa kini og 44 ka sentimetros. Ibabaw sa mga bungbong niini, himua ang arka nga tulo ka andana ug buhatig pultahan sa kilid niini. Ug tan-awa, ako magdala og baha sa mga tubig nganha sa yuta aron sa paglaglag sa tanang unod nga may kinabuhi ubos sa langit. Ang tanan nga anaa sa yuta, mga matay, apan buhaton nako ang akong kasabutan uban kanimo, ug mosulod ikaw sa arka. Ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong asawa, ug ang mga asawa sa imong mga anak nga uban kanimo. Ug gikan sa tanang buhing butang sa tanan nga unod, duha sa matag matang, sila ipasulod nimo sa arka, aron mabuhi uban kanimo.
kinahanglan nga sila laki ug bayi. Sa matag-matang sa langgam o sa matag-matang sa mga hayop ug tanang mga butang nga nagkamang sa yuta, sumala sa ilang matang, duha sa matag-matang, sila musulod uban kanimo aron mabuhi sila ug pagdala usab uban kanimo sa tanan nga pagkaon nga kaunon ug tiguma kini ug kini mahimo nga pagkaon alang kanimo ug alang kanila. Ug kini gibuhat ni Noe, gibuhat niya ang tanan nga gisugo sa Dios kaniya. Wala si Noe nangatarungan nga Ginoo unsaon ka pagbaha, unsaon paglunop, unsay mahitabo. Pero gibuhat ni Noe ug nagtuo siya kay ang Dios dili man magbakak ug aduna siya langitno niya pagtuo nga ang tanan mahitabo gid. Mga igsuon, hunahunaa sa ang nahitabo kang Noe. Pamalandungi, imagina, siguro nga naa siya nahimbawan gikan sa iyang mga ginikanan, mahitungod sa Dios ug mahitungod sa gisaad nga manluluwas. Ug mipili si Noe nga mosunod ug iya sa Dios ug dili mo apil sa iyang mga kauban nga masinupakon nga nakapalibot sa iya adto nga panahona, nga nabisi sa pagpatigayon sa kalibutan, bad gahubog-hubog, gapangasawa, gabuhatag balay ana nga panahona, apan si Noe puko sa kun unsa ang gisulti sa Dios kaniya. Ug nakigsulti ang Dios kang Noe ug iyang giingnan nga muulan og dako ug lunupan ang kalibutan ug mapuo ang tanan nga mga tawo ug ang mga mananap sa kalibutan. Ang tanan nga adunay gininhawa puuhon sa Dios ug misulti gani siya nga nagbasol siya nganong gibuhat niya. Dautan kayo ang mga tawo adto nga panahona. Kay gani ang uban niya mga babaye kanila nagpakighilawas sa mga demonyo ug nanganak sila sa dili normal nga mga tawo. Nanganak sila mga higanti nga sagol, yawa o tawo. Inana kadautan ang mga tawo ana nga panahona. Mga igsuon lisod tuuhan nga lunupan ang tibuok kalibutan. Kay wala adtoy ulan. Mao pa kaha ang lunop. Wala gani bisan taligsik na lang. Apan mituo si Noe sa Dios. Unya gisultihan sa Dios si Noe nga magbuhat og dako nga murag kahon, arka nga mulutaw kung malunupan na ang kalibutan. O gitudluan pag-ayo sa Dios si Noe sa disenyo ni ini nga arka kay si Noe wala man siya sayod. Kung unsay porma, unsay sukod, unsa kadak-on, pila ka andana, wala man siya makabalo. Busa gisultian pag-ayo siya sa Dios ngayon ani ang sukod o porma. Ug mituo si Noe ug nagtrabaho sulod sa 120 ka tuig aron iyang mabuhat ang kabubuton sa Dios. Wala atagig pitsa ni Noe ang Dios. Kung atong makita dinhi, wala si Noe maghatag og limit pitsa ngadto sa Dios apan iyang gihurot ang iyang kinabuhi ngadto sa Dios nga gatuuha kaniya. Nga naagi lunop nga mahitabo kay mao'y gisulti sa Dios. Wala mo sulti si Noe ngadto sa Dios nga, Dios, tulo ra ka tuig ang akong pagbuhat sa arka. Ug unya lain na dayon ang ipahuman niini. Wala man siya mosulti niini. Wala siya mohatag og rason nga dili siya mopadayon sa pagbuhat to arka. Hinuon sulod sa 120 ka tuig, gituman niya o gibuhat niya ang tanan nga gisulti sa Dios kaniya. Iyang gihatag ang tibuok niyang kinabuhi ngadto sa Dios. Kay nakadesisyon si Noe nga mulakaw uban sa Dios ug dili niya bawion ang iyang kinabuhi. Nakapili si Noe sa insakto nga pagpili nga musunod sa Dios nga sama kang Abel, sama kang Enoch, nga hangtod sa ilang kamatayon milahutay sila ug nagpagamit sila sa Ginoo. Ang kadako sa arka mga igsuon, ang iyang sukod 133 ka metros ang katas-on niini.
ug 22 ka metros ang kaluag. Kaluag niya 22 ka metros. Sa ato pa matag 6 ka metros ang katas-on niini. Bisan karon mga igsuon, kini nga sukod nga gihatag sa Dios ngadto kang Noe, gagamiton sa mga gabuhat ug mga barko. Mao'y gibasihan nila kini nga sukod nga gihatag sa Dios ngadto kang Noe. Gasunod sila niini nga disenyo. Karon nya panahona, naa gani aktwal nga makita sa Kentucky nga maugid kadako ug porma sa parihas sa gipabuhat sa Dios nga arka ngadto kang Noe, ug daghan ang mitan-aw ug daghan ang nagsusi niini. Tulog gihapon ka andana ug pinaagi niini, maka-imagine ang tao kung unsa ang posible nga porma sa arka nga gipabuhat sa Dios. Dayon naa siya mga kwarto sa sulod niini, naay mga mananap sa sulod nga gipangpurma nga parihas-parihas gid sa mga mananap sa panahon ni Noe. Ug mga igsuon, nahingangha ang daghan nga mga tawo nga nakakita. Nahingangha sila sa kadako, sa purma, labaw sa tanan sa Dios. Ang gugma niya para kang Noe, ug sa gugma niya para sa mga mananap nga nakasakay niini. Busa, wala inuna ko makaadto para sa pagsusi apan naay daghan nga mga magtotoo nga nakakita niini ug nakapamalandong na imagine nila kung unsa ang ipabuhat sa Dios nga arka ngadto kang Noe nga nahibaluan nato sa Genesis. Ug sa pagbuhat ni Noe sa arka wala man siya mga reklamo. Nagpadayon siya sa pagbuhat sulod sa 120 ka tuig. Mituo si Noe nga murag imposible nga tuuhan nga mahitabo ang lunop kay wala gani siya makakitag ulan. Diha man kang Noe ang langit nun nga pagtuo, ang pagtuo nga gikan sa Dios nga gigasa kaniya sa Dios. Ug sa gabuhat pa si Noe sa arka, sulod sa 120 ka tuig, igawaliha may tungod sa pagkamatarong nga makuha pinaagi lang sa pagtuo. Nga mabasa nato sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 5, mao'y gipagwaliha ni Noe sulod sa 120 ka tuig nga ang pagkamatarong makuha lang pinaagi sa pagtuo. Mga igsuon, ang tao nga naay pagtuo makita diha sa iyang kinabuhi. Maklaro, masusi. Kung naay tao nga gaingon nga naa siya pagtuo apan wala kini makita nga mga binuhatan diha sa iyang kinabuhi, basin ang tinuod wala pa maluwas kadto nga tawhana. Piki kay nganong wala mausab ang iyang kinabuhi. Nadaghan sa mga nagtuo basin daghan sad nga gaingon niya Kristohanon, ang ilang gagunitan pinaagi sa pagtuo maluwas ang tao. Pero mga igsoon, kung walay binuhatan, na siguro dili sad ko mapamatud-an nga naluwas ka. Kaya ang insakto nga pagtuo kinahanglan adunay mahitabo. Adunay kabaguhan. Ang tinuod nga pagtuo na ay epekto niini diya sa kinabuhi sa tao. Gani gasulti si Santiago nga patay ang pagtuo kung walay binuhatan ug tinuod ka na. Di ba? Igsuon dili kini tiaw-tiaw kung walay binuhatan diha sa imong kinabuhi. Susiha ang imong kaugalingon kay basin igo ra ka nakatilaw sa kaluwasan apan wala nimo kan-a, wala ka kabusog, wala ka kapamatud-i, wala nimo dawata si Hesus nga imong manluluwas. Basin imong nahimbaw-an diha sa imong hunahuna, ang tanan may tungod sa kaluwasan apan wala kini makasulod sa imong kasing-kasing. Usa ang imong kinabuhi, wala mausab o wala ka maluwas. Basin ang imong pagtuo, kaalam ra. Bulahan ra nga nakabalo ka nga si Hesus namatay para kanimo, taman ra diha, wala makaabot sa kasing-kasing. Kung nakaabot sa kasing-kasing, naay epekto, naay kabaguhan, ug makita man sa daghan niya mga nagtuo. Mga igsoon, kung atong susihon, diya sa panahon ni Noe, ang mga tao
sa palibot ni Noe adto nga panahona, mga bangis kaayo. Na ang pulong kabangis nga gigamit diya sa Genesis Kapitulo 6, versikulo 11, diya sa Hebreo nga pinulungan, Hamas. Hamas ang iyang ngalan sa kabangis kung sa Hebreo nga pulong. Na ang grupo nga Hamas, base nakakita mo sa balita, television, nga mao kana ang grupo nga nakig-away sa mga Israelita batok sa Israel nga kamulo pagani nila ga bombahae ang Gaza tungod sa grupo sa mga Hamas, kay ang mga Hamas bangis kaayo. Ug maoy gi esplikar sa mga kabangis sa mga tao sa panahon ni Noe. Mga igsuon, ang tinuod nga magtutuo, gatuo ngadto sa wala niya makita. Wala pa kita makaadto sa langit apan na matud-an kita nga naa gyud langit. Kay mo'y giingon sa Dios. O giingon sa Dios nga sama sa iyang paglaglag sa mga tao diha sa panahon ni Noe. Laglagon usab niya ang wala mga luwas sa umaabot nga panahon. Gatuo kita niini. Bisan kun wala nato kini makita, kay maoy iyang sulti diha sa iyang pulong. Mupadayon kita sa pagtuon, Genesis Kapitulo 7, versikulo 1 hangtod sa 24. Sa ato pa, nagpabuhat ang Dios, kanuwi ug arka, kay lagi puuhon niya ang kalibutan, pinaagi sa dakong baha o lunog, para mamatay ang tanan niya adunay gininhawa. Versikulo 1, diya sa Kapitulo 7, unya ang Ginoo miingon kang Noe, sulod ngadto sa arka, ikaw ug ang tibuok nimong banay, kay nakita nako nga ikaw matarong sa akong atubangan ni ining maong kaliwatan. Sinuwi lang, maoy matarong sa pagtan-aw sa Dios ni ini nga panahona. Pagdala og 7 ka parisan sa tanang hinlo nga mananap, ang laki ug ang bayi, apan sa mga mananap nga hugaw, 1 ka paris lamang, laki ug bayi. Pagdala usab og 7 ka parisan sa mga langgam sa kalangitan, laki ug bayi, aron sa pagpasanay sa ilang matang sa tibuok kalibutan. Kay 7 ka adlaw gikan karon, paulanan nako ang yuta sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Ug puuhon nako gikan sa naong sa yuta ang tanan nakong gibuhat nga may kinabuhi, o gibuhat ni Noe ang tanan nga gisugo sa Ginoo kaniya. Si Noe nagpanuigon og 6 ka gato sa pag-abot sa lunok sa mga tubig sa ibabaw sa yuta. Ug si Noe ug ang iyang mga anak nga lalaki ug ang iyang asawa ug ang mga asawa sa iyang mga anak nga uban kaniya misulod sa arka aron paglingkawas gikan sa mga tubig sa lunok. Sa mga mananap nga hinlo ug sa mga mananap nga dili hinlo ug sa mga langgam ug sa tanan nga nagkamang sa yuta. Sa mga mananap nga hinlo ug sa mga mananap nga dili hinlo ug sa mga langgam ug sa tanan nga nagkamang sa yuta, sa tinagurha sila nanulod ngadto sa arka ni Noe, laki ug bayi, sumala sa sugo sa Dios kang Noe. Sa ato pa ang mga mananap gipasulod sa Dios ngadto sa arka, kada klase 1 ka paris, laki ug bayi. Ug ngadto sa mga hugaw nga mananap, ipasulod sa arka, tagsa ka paris lang, apan para sa limpyo, tig 7 ka paris. Ug unya tapos sa 7 ka adlaw, ang mga tubig sa lunop misanap sa ibabaw sa yuta, sa ika-6 ka gatos nga tuig sa kinabuhi ni Noe, sa ika-2 nga bulan, sa ika-10 ug 7 nga adlaw sa bulan, niadto gayeng adlawa mibuswak ang tanang tinubdan sa dako nga kahiladman ug ang mga tambuanan sa kalangitan nga abli. Ug dihay ulan sa ibabaw sa yuta sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Nahitabo ang sobra nga pag-ulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Niadto gayeng adlawa si Noe ug ang iyang mga anak, si Sim, si Ham ug si Japet ug ang asawa ni Noe ug ang 3 ka asawa sa iyang mga anak, misulod uban kanila sa arka.
Sila ug ang tanan nga mga mananap sumala sa ilang matang, ang tanan nga kahayupan sumala sa ilang matang, ug ang tanan nga mga mananap nga nagkamang sa ibabaw sa yuta sumala sa ilang matang. Ug ang tanang mga langgam sumala sa ilang matang, ug ang tanang nagkalaing-laing matang sa mga langgam. Misulod sila ngadto sa arka, uban ni Noe sa tinagurha. Ang tanan nga unod nga may kinabuhi, ug ang mga nanulod, ang laki ug bay sa tanan nga unod, nanulod sumala sa sugo sa Dios kaniya. O gitak-upan siya sa Ginoo dito sa sulod. Nagpadayon ang lunop sulod sa 40 ka adlaw ibabaw sa yuta, ug mitubo pag-ayo ang mga tubig, ug mipalutaw sa arka gikan sa ibabaw sa yuta. Milunop ang mga tubig ug mitubo pag-ayo sa ibabaw sa yuta, ug ang arka naglutaw-lutaw sa ibabaw sa katubigan, ug milunop pag-ayo ang mga tubig sa ibabaw sa yuta. O gilapawan ang tanang mga habog nga bukid sa ubos sa kalangitan, ug ang tubig milapaw sa mga bukid. Milapaw kanila ug napulo og 5 ka maniko ang giladmon, ug nangamatay ang tanang unod nga naglihok sa ibabaw sa yuta, mga langga, mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Anang mga mananap nga naa ibabaw sa yuta ug ang tanang mga tawo. Tanan sila nangapuo. Tanan sila nangamatay, ug wala man gay buntod nga nabilin ani nga panahona. Sama sa gasultiun sa uban nga sugilanon dinhi sa mga higaunon o talaandig nga ang maong kitanlad wala kuno kaapil. Imagine gani, ang gisulti sa pulong sa Ginoo gilapawan pa ang habog nga mga bukid. Busa ang tanan nga mga langga, mga kahayupan, mga mananap, isda tanan nga matay ana nga panahona. Ang tanan nga may kinabuhi, ang tanan nga diha sa uga nga yuta nangamatay. Iyang gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi diha sa naong sa yuta. Tao ug ang kahayupan, ug mga nagkamang sa yuta, ug mga langgam sa kalangitan, nangalaglag sila gikan sa yuta, ug ang nahibilin, mauna lamang si Noe. Ug sila nga uban kaniya dito sa arka, ug ang mga tubig milunop sa ibabaw sa yuta sulod sa 150 ka adlaw. Mga igsuon, gipuo sa Dios ang kalibutan. Ang tanan gayud nga naay gininhawa. Silang nuwira ang wala maunsa kay mituo man si Noe sa wala niya makita. Uban sa iyang 3 ka anak ug sa ilang mga asawa. Silang nuwira ang wala maunsa. Sila ra adto nga panahona kay nakasulod sila sa arka. Nagtuo kita nga gibuhat sa Dios ang universo bisan kun wala nato kini masaksihi. Kay mao iyang gisulti sa iyang pulong. Mituo si Abel kang Hesus bisan kun wala pa adto matawo si Hesus. Ug mituo nga naay langitnon niya pinuy-anan nga gabuhaton sa Dios alang kaniya. Bisan man usab si Enoch, mituo usab nga sama kang Abel. Ug mituo nga naay dako nga katingalahan nga mahitabo sa pagbalik ni Hesus sa kalibutan aron sa paghukom sa tanan nga wala mga luwas. Si Noe, mituo usab nga sama kang Abel ug sama kang Enoch, ug nagtuo pagayud nga palunupan sa Dios ang kalibutan bisan kun wala pay ulan kaniadto. Pinaagi sa kinabuhi ni Noe, gipaklaro niyang daan nga dagmalan gyud sa Dios ang mga tawo sa unahan niya panahon nga sama sa gibuhat niya sa pagpalunop niya sa kalibutan. Ug kita usab gatuo nga naay langit, naay kaluwasan, naay hangtod sa kahangturan, ug kitang tanan, kining tanan wala pa nato makita. Apan kita nasayod nga madawat nato kining tanan kay gisaad man kini sa Ginoo. Mga tao kita sa pagtuo, mga lalaki kita sa pagtuo, mga igsuon, lauman nato nga ang tanan nga gisulti sa Dios tinuod. Kay galakaw kita diha sa pagtuo ug dili sa mga butang nga atong makita.
ug kining atong mga gipanghisgutan sila ang buhing panag-ingnan nga mas maayo kung kita nga mga Kristohanon maglakaw usab sa sama nga pagtuo nga ilang gipakita kanato. Salamat ug maayong adlaw kanatong tanan.